Bagyong Hana padayong nag-irog pagawa sa Philippine Area of Responsibility apan probinsya sa Batanes, lakip ang Itbayat gipaubo sa Public Storm Warning Signal number 2 matud sa Pag-asa. Ang Bagyong Hana nga adunay international name nga Sodelor nasigpatan kaganinang alas 11 sa buntag sa 380 kilometers east-northeast sa Itbayat, Batanes, matud sa report sa Pag-asa. Dala ni Hana ang hanging dunay gikusgong 165 kilometros matag takna do sa sentro niini ug ang paghuros sa hangin moabot ngadto sa 200 kilometros matag takna. Matud ni Pag-asa weather forecaster Oz Cesar Aurelio nga padayong niirog si Hana pa west-northwest 20 kilometros matag takna din padulong kini sa Batanes, Taiwan nga bahin. Dugang sa Pag-asa nga dili mo landfall si Hana sa bisan asang bahin sa nasod apan pipila ka mga probinsya ang gipasaka na o gipaubos na sa nagkadaiyang public storm warning signals. Ubos sa public storm warning signal number 2 ang probinsya sa Batanes, apil ang Itbayat. Samtang ilawom o ubos sa public storm warning signal number 1 mao ang Calayan and Babuyan Group of Islands ug Northern Cagayan. Samtang anaa pa si Hana sa PAR, padayon kining magdala og pag-ulan sa bahin sa Luzon, alakip na ang Metro Manila, sugod karong adlaw hangtod na inigawas niini karong Domingo sa buntag. Ang pag-ulan sab nga masinati sa Western Visayas ug mga probinsya sa Palawan ug Mindoro, posibleng magdala og flash floods ug landslides. Mapanganuron nga kalangitan nga adunay patak-patak nga pagpanugdog ang masinati sab sa tibuok nasod.